Melanie! Mel, day! Ano po sa lumi? Ako asa kong bugas da day big niya. Ikaw utang diri dugay na ni kaayo. Ay, kung ba na no, pa kapadala katapusan pa. Sige lang ka bangutang, sige lang kag ano diri, sige lang kag saad-saad. Ikaw na si Kagyaw yan, yung pautang nagyapon day ka. Dili ko mapautang ron, bayarin sa imong utang kay dugay na kay imong utang, sige lang kag saad. Ay, kuha na lang, unya na lang hapon. Basta lang Ang kanay, sa muli. bugas. Sige na. Sinuli mo to. Kasi lumi oh. Oh, 2 kilo niya. Apili tulo ka itlog day, tulo ka itlog niya, 2 ka noodles. Ikaw demanding ka kaayo. Ba't hindi mo nabayaran ha? Day, magpautang di sa Gyaw-Yaw day. Pasalamat gani kano kay diri mi nagautang sa inyo ha. Noodles po duha. So I play Cup on. noodles, ayun ang kuan ki. Cup noodles kana. Kana duha. Demanding ka kaayo sa lumi ha ka. Wait, ako ikaw no ka nang kabalo kang kagaba ba na sig kuan sig Gyaw-Yaw. Unsa pa? Kuan na. Lista. Lista ako maglista na buang ka diha. Ikaw mo lista kay ikaw may nag-utang kay Oh, hindi mo sige naman to. akong gidugangan. Akong gikuha isa ka kilong bugas, isa ka itlog, isa ka cup noodles. Ha? Sige, te, okay ra. Ayo, Melanie! Uy, Melanie. Melanie! Asa ka, uy. Wala lang, nangumustar ako. Gusto mo na? Ay, nakuha. Ay, namalit ko. Kuan kay. Itlog-itlog, no? Gusto na, palit na mo, pila po. Balog yakan. Papaswerte. Melanie na lang ko, chika. Mukha mo sa kong suriso. Malay, distributor ba ako? Ay, ako bibag ko. Ako pila man na. Pila ka bulan bayaran. Di, distributor ko. Mga tindahan akong ginaano. Para... Di ka pwede magtao lang. Kanang dili tindahan. Ay, sorry ni mo. Oh. O, pwede na kaayo. Kuan Kuan, ako. akong hatag sa suriso, suriso 20. Pwede nyo ibaligan 30. Ay, sige, 100 pieces ako ah. 100 pieces. O, sige, bantay ka, ha? Ano na. Balik na ko ha. Ay, nagdog akong bana. Di na yung bana. Uy. Di ba, Miyo, man to inyo, ha? Sinong bana, yatag. Di ba, imo mahapit ka. Siya nga, no, hapit ako ng motor sa bana no. Nanata to yung motor ba? Bigawa mo yung cellphone ba? Walang cellphone. Tungkol sa cellphone ba? Doon ka motor. Ang down. Ako na lang ipalit yung cellphone. Ay na lang na. Pahiram lang sa isuon nga nasa Dubai. Buang ka? Ah, pahiram man to. Nga naman daw manghiram ko na. Para itang sa motor. Sa yung Lagi ko nagsuriso naman ko muna ni ako Dili, layo. Mas gwapo man gandang na kuan. Sus na yun. Ay, ako na chat sa mong kuya. Pero taga ikaw, kuan, bahin. Pangutang ko sa kuya. Sa yung mong pangalan niya. Ikaw mo gamit ko. Dako yung bahin. Ang interest. Ah, inyo man, pamilya. Amaw. Ang interest na, uy, basta yung anak. Ay, kasing anak. Tuyo kini ko pamilya, may pamilyahay. Ay, mo gani. O sige. Si ala, oh. Si ano? Uy, si Ito, noodles rin sudan-sudan. di social man ka man. Awa, nga ni social diri ito awa, wala silupin bawl. Nami mga suriso, hotdog, mga manok. Ay, Pautang man to. with preservative mangguna siya. So, kanya ang preservatives, amaw mga guro ka. Ay, naday ni. Wala ko di utang diri oh. Una pa. Napa, kasi napa. No added preservatives added. Ay, ano din napa? Ay, no preservatives din. No preservative na siya. Huy, Melanie, lain pa ato ba? Si Bubong no. Kay Nilayas. Kesa na bubong. Si Bubong katong driver sa kanto. Nilayas kay kabalong pa kagabi. Ano man? Nagkagubot ilog ang yuta nilang di ila ha. Maula po lang. Yuta nga gi-squat nila niya karon nagkagubot, nagpilatianay. Kaya doon gaban man igsuon si Titing, mirisi. Kisa po si Titing. Igsuon ni Bubong. Di ay. Si Mark. Kato isang pong Titing. Ay sa adapted dito nila. Adapted to nila. Pero okay na siya. Wala hindi ako na nakatawad yung kagabi itay. Isa kay ko pidikab. Niya. Di ano ko sa driver. Gikuhit ka. Gikuwit ko niya. Buang mga tiguan ang driver Di dara. ano ko ayaw lagi ya. Lagot kay ko niya. Si kulba-kulbaan na biya ko no. Gani. Siyempre. Ni 60 biya mo ba yung gusto kagabi eh. Gwapa ba yun? Anak ko niya kagabi, boy, pag abot ako sa ngit-ngit ko, di like mapakuha ni mo yan. So, boy, nung saka, hold up, manigoy, ay, saglakaw, ha? Dagan pa ka-teksturyahan. Basta may istoryahan niya po. Melanie, takuan na kong bugas diya cash, dili utang. Cash daw. Sa kasako. Ang sahon ni mo, ikaw mo ansa? Dili okay, ano, nakuan ko sa akong bana. Sige, unya na lang kay napampun. Lente ato ba si Rosana, ni? Kaila kang Rosana? Oo. Kadto ka uban naman maligay sa Risa. Uy, gikulkog siya sa may batuhan bayot. Mao na, kuanday. Lagi. Gikulkog yang ano ba kay nagpa-pedicure siya kay na kuan nagkuan ng ingron. Ay, kulkog day yang Ang ingron. Oh, lain pa ato ba katong kumusta naman tong mga kuan ba? Unsa? Katong nagpa-basketball sa inyo dito nga gisponsoran daw nimo jersey. Ay oo. Daog sila sa liga? Pildi, uy. Ay, Pildi? mayroon po ako sponsor ato eh. Mangayo atas Ano sa ito mga ano no, mga tiguang naman mga ano na ba mga amahan na. Boyfriend mo daw ni mong duha ato.
Isa ra, uy. Ay, isa ra. Kabalo na di ka nga nangatay banan mo. Lagi man ang ko ganin nga katong taga kabarangay ba. Ay dalan ko sumong sa inahan na pud to kasi bukay tagaan na Si po. Swang ato. Bitaw. Ay si Mrs. Wong to. kabalo pa na. Like, Gagi ganun sila sa padal ag sumon dira. kay nagpaluwagan man daw to ni Agi nga. Wa daw kabayad ang mga uban. Diri ka oh. Ha? Ano man? Nakaliktad ka. Okay na. Uy, buong problema. Uy day. Daka kailang nga bayot di ka nang home service lang ba? Oh, magpariban ka? Magpariban. May pariban na buko na Asa ka nagpariban? Saan mo? Pagunahan. Bahay salon? Pagunahan Ay, sa sa nagbahay ka dong. Wala man po, okay raman po. Kani pakuha na ko ni pakulot na ko ni kay para nindot. Uy, kung ano na yung bugas. Uy, mo nang inutan na po na siya diri Milani. Wala uy, wako nangutang ko sa deka. Kumusta naman yung banad day? Okay raman po, may trabaho siya rin. Asa siya? Asa sa trabaho di ay Sa no? Panabo. Panabo o kuan. Lahi mo to ko ni Bal ang lugar. Panabo siya. Iba din man daw to Ay, bugos. Panabo siya. Sa Panabo ano, na sa siya. may ulingan siya, tigbalot ng uling. Hoy! Yung bana oh. Yan? Dugay mo kita. Ako ra diri si kumpa. Nangoy kag tandoy. Uli sa dito nag-studio pa mi ba oh. Magluto. Dalihan na nakig maglungag. Gutom na Ano kayo. yung bana? Okay, gutom na yung bana. Uli na ko. Ulit sa bakay. Sura ni ko nung Baka na nagtaong ba na. Uy, wala naman ang As- itubo. Asa magikutang ni Ra? Pero oh, inutang nila. Ay, utang ang na. istorya ni Milani diri, ito, ang hirang daw mo kabayad. Wala man ko nang siya pautang ni ako nang gitagag kwarta. Ano, giutang man niya o taas sa kayong utang. Awa, din diri, niya. Asa na kayo, giuna din ang ano, tungits. Nagatungits mo gani. Ulo ga utang man ka. Nang gitagam ka tagag Awa, kwarta. diri. Diri, nagatungits bitaw ka, nakita mi ka nagatungits ka. Kasi bubong ito. Di pa gising mo ano? Tanduay ba? Dagalit tanduay lakaw dito. Ya mina nabi ako Uy, ni ako na, dala. Ako lunga gana. Dugtay ka kasi kaya chismis na mo pay mga pangit yung kauban ra. Pangit Ikaw ko, pangit ka. ka mong bana oh. Sa imo kataasan ng tanduay nimo. Hinawayan ka ni mo. Ang sud asa to ni mo napulit imong bana, mura man to. Pwede nga ni patol po kag dibindi. Dili oy di sumpa na ito. Nangi magud ko sa balay sa divinity. Nya mo to ni gawas. Ito di gawas mo. Mura siyang mushroom. Ginatagaan din ko sa imong bana, yung ginautang rin pamilan ni. Milan ni ari ginatagaan din ni siya. Madugad kang bilang. Mo diha. Ikaw no, dagan ka kwarta ina iutang. Napildi ka. I-cash na. Pildi gani ko gabi isa tungit mo. Amaw diha. Tungit yung mga kalaban po niya, mga batanon, kabalo kang hawad ka ng mga batanon. Gisod na pag gina-online sabong. Nagtalpak-talpak po na. Di kabalo mamili dito sa draw puminti. Mugani ayog sindog anang ko ano ni Maribik ba? Ano grabe nag si Maribik kasugarol good. Mo gani gagalgal na ko no. Pinistik ayo. Grabe kay magsigar ng bilangkat ang sugalan yan. Nanimaho na gud yung ano. Tanaw yung mga anak, nagkakuha na lang sipon-sipon, nagkadamak-damak. Kung tanawa po na gud siya gilangawon na lang gyud nagbilangkat ang nagbarahan niya dagdag gilangaw. Di naman nakaanak good, kawas-was silang mga bilahan. Pero na ilaman ng panimala, ilaman ng kinabot. Dili ta manghilabot pero flight Ay, ato. sus, ikaw. Si Juna. Ano mais? Mulargahay. Oh, mula na ka man ginato siya kay mama ingon niya. Mulagad ko eh. Ambisyosa po ba yan ano? Dili, kada kay Yakaron. mularga na something na problema. Dili pang hinabok na siya dito mabakasyon ng ending nakitaan ako dito sa kuan nanghiram og pang show money. Biyahe po na yun. Hilas kaayo sa katanan magpost sa Facebook kaya karon nang huram dito og show money. Biyahe na yung Oh, bana. iya ang anak ng Isa isa. na naman na niya nga. Hindi ko dibila sa kanto sa uwi yung tira-tira niya dito sa kuan. Itsuraan ba na yung ban? Magpatira sa mga Arabo dito. Yung ginako gyud magpatira gyud sa mga alabo dito. Dili feeling nako kay mag ano na siya mag TNT na siya dito. So TNT, tawag na tanghalan mo ka. Di mo to singer. Dili di tawag tanghalan bugo. Ano sa di ay? TNT baka nang mag walay Tabata address nito ba? niya. Dili uy abnormal ka dili. Tago ng tago. Oo. Ay manag butago. Di siya pwede magkuan ba di siya pwede magstay sa usa ka lugar kay dakpon siya. Uy, murag illegal mo gud yung pagpadunglong dito, murag dali-dalian niya ba, murag illegal nga. Ingon mo gud sila sa Ma'am, excuse me ma'am, pwede po mangayod ko anang tabang ma'am. Ay, dili Mga na- sa government ay, dili. labo Daw. ma'am. Para din sa ko ano ma'am, nakoy otat diri ma'am, napag ko yung mga balakan, Ay, baligya di diri mo Ay di mi. Sige lang sa. Kamo na paningkamot mo musik pangayo. Wala na ngayon na maliga ganin nyo. Na maliga kay ikaw puno. Ano ko siya magtabang. Gago to ingana. Para sa kong eskwela ma'am. Eskwela man Na maligya siya, eskwela. tabangan na ako. Saan ka ni kaskulan? Paskulan namin ninyo. Kana siya ma'am. Ay lang sa ma'am. Ay, gusto kailangan dyan mo. Nara kay nagkaon na ka. Wala May pa. itlog tulo. Kinani. Kuya kuha man gud na no Sa abnormal. imo ha. Tag na lang na Salamat, ikaw no. ma'am. Mangutang na lang kami lang ni. Maridik dungagi ko pat daribik kay itlog Si Maridik. Maribik, si Milani manggod na. Yaman ko nagsuon duha makambal mo na sila. Kambal nila si Milani, si Maribik. Oh, Milani si Ay, Maribek. Si Mara, si Milani man ang Ikaw na nagpantay. lang Milani eh. Takulat po si Maribek. Mas gwapo gito si Maribek yung para di makabulis Milani abnormal. Sige no. Asa pila tayong utang ngayon ama ano Madam Milani. Ano si pangutana ana o pila kong utang diha ay na to. Ano ang sugal tapos dito pa ito. Ay, Milane, pautangan sa kukog. Agoy! Unsa to?
Ako ay nagka-cash back yun ko, ako nagka-utang. Kusog kayo mga hinawan, otro mas lala kung anday mo ko rin yung gipalakaw. Ay ko yung gilad-ilara yun. Saktan ta mo. Hindi ko yung utang na bari. Haba, 3 mo di ay. Di pa kabayad og 3 mil gabi. Grocery. Gano'n yung nag-grocery. Sino sa utang diri ba, boss? Siguro ang utang diri tinapa, udog, mauro. Ito naman cup noodles sa itlog mo na kinaon ko bukan. Tanawa ko na yung mga, tanawa yung anak ni Mama Nuris. Gani tanaw yung nangungpod. Mama Nuris, yung anak. Asa kitag babaeng Sa bangason. mga kinaon. Sobra. Yung bana, siguan. Ising! Nasunog inyong balay! Kadali lang!